Buntag, happy Sabat, mga kaaway ni Satanas. Iyan, mura delikado may uban, nagmahulog. Usbo na ko, maayong buntag, mga kaaway ni Satanas. Praise the Lord, maayong buntag, mga biktima sa gugma sa Diyos. Kung isa ra, kurang papa. Akong papa rin yun na biktima sa gugma. Ang uban dahil, wala. Ano happy? Malipayon ba mo karon mga kaigsunan? Lipay mo? Lain na inyong kalipay mo mag-inhiyat. Ako malipayon kay ko mga kaigsunan. Kay kung ako ang usa ka tawo nga wa makadayat igsuon sa pulong sa Ginoo may tungod na ning pagpahulay, nagtrabaho pa ko hangtod ron. Pero ang pinaka sa katuloy okay ra nang manarbaho biya. Trabaho ka Domingo ngadto sa Padong paway pwede ra na. Pero ang pangutanan na dato kawa sakit kay pamalandungon. Niya ay mga tao, mga kaigsunan, mga sabungiro, mo nang ingundahan si David. Ayaw ninyo gamitan inyong mga mata ngadto sa kasilag sa mga dautan. Kaingon ko to sa Ginoo, gapi naman ako pagpanahon ba? Gilantan ako, nagsakit ako until today. Wa'dya mo. Diba? Pero na yung mga tao, mga kaigsunan na nagsugal, kwarto sugalan, nagkasino, nag-online sugal, minuta, nagtagoy-tagoy tuwa, irkon-irkon. Apan ako, kamong dasigon, mga kaigsunan, ayaw ninyo gamita ang inyong mata na maibo Ginoon mo sa kalibutan. Don't do that. Diba kami itong magtanaw kag Pilipinas Got Talent? Kung sa'yo gisultis Pilipinas Got Talent, lamin mag-isgot, nagkalayo-kalayo, mag-isgot na ganing ambak-ambak na nanigibutang dito sa ubos. Ang sige butang sa ubos, don't try this at home. Yan pag yung pinaka-the best nga sayings mag-igsunan nga, never play with fire. Magamputa. Amahan na mong malaan na mga oras sa gamhi kami sa balang espiritu nga nagawat sa mga apostoles sa panahon sa Pentecost. Aron among masabtan ng mensaheng nga gustong ihatag sa Ginoo. Inintanan ng Diyos sa mong ginapanghayo sa pangalan ni Jesus. Amen. And amen. Kalipay na ko mga kaigsunan nga makikauban ka ninyo sa pagsimba kay sunod simana dito na Pukos Purok Baite. Ako ni gituyok mga kaigsunan pagpadasig kaninyong tanan. Kamong tanan nga gapanimba karon, I want to tell you, let us go to heaven. Amen? Ayaw kamong sugot nga ang inyong kamatayon walay kapuslanan. Di ba naman ay kanta, kung sa ganyan ang kanta gani sa Asidor sa mga kaigsunan, kanang, kuyog ta sa karagatan, kuyog ta sa kabukiran, supay yeah. Pero supay ninyo ba? Ha? Kuyog ta sa buhat niya. Pagkaninduta, kuyog ta mga kaigsunan, ayaw kamug-uyon nga tanang inyong kinabuhi nga usara, mawala, makamsan, mahiyang, maluya, mawagtangan ng imong kinabuhi, makonklusyon, way kapuslanan. Dahil may nagisulti si Ginoo. Mag-unsa man daw ka, nga maangkon nimo ang tibuok kalibutan apan kalaglagan sa imong kalag. Narabay ni viral karon sa Facebook nga naay usa ka tourist spot sa Pilipinas, batur sa gawas. Katumura sila nasa impyerno. Nakakita mo ato? Ha? Oo, nagsalom-salom kanang yung sa puka to murag suga-suga ra siguro to. Ang dagway sa tubig igsoon kay murag laba. Iya ito. Ang ganaana pag-ganaana siya bula. Gikaopsyonan na dito nga ang impyerno dili baka tinuod yun. Kula kuyawan ni nila. Ko nga excited ko kay ko dito. Akong gipangitag asa tong lugar kay lamit kay dito iligo ba. Nya mag-video din ko. Kapsyonan din sa mga dautan espiritu. Pastor na impyerno. Kaproblemahan ano? Ha? Ikaw musugot ka ma-impyerno mga kaigsunan. Nga grabe nimo pagsimba, grabe nimo pagpaningkamot. Ang ending sa mong life, you are nothing. Don't do that. Kaya balang
kasulatan mga kaigsunan sama sa akong gingon, ayaw ninyo gamitan iyong kinabuhi sa pagsilag katong mga tao nga nagkanindot ang ilang kinabuhi apan naglunang sila sa kadautan. Ayaw ninyo gamitan iyong kinabuhi nga ikaw masilag kanila, nga ikaw ang imong mga mata diha masilos kanila. Kay naay tambag ang balang kasulatan. Ganahan kay kuan niyo. Kuno kung ganahan mga kaigsunan. Salmo kapitulo 1 bersikulo 6 nga nagingon, kay naila ni Jehovah ang dalan sa mga matarong. Amen? He knows your ways. Usay gingon sa video, we find ways. Diba? Kung kay kwarta, we find ways. Mao na nga pangitaan kag pagi nga makautang. Mangita ko sa pagi nga singlon ka. Di pahatay na mo na nga utang, lipay, bayad, dugay, nga bayad, taguanay, pagkalisuda. Pero yung unang balaan, kasulatan mga kaigsunan, dasigon ka kamo, mga kaigsunan ko diri sa inyo buhol. Ikaw karon nga naminaw, di o pilabot na itong naminaw, pasagdi na sila diya. Tama yun ba itong gingon sa itong lesson kaganiha? Pila ka tuwing nagwali si Moses? Kasi ganitong, di ba na may arka si Moses? Pila ka buhok ang naluwas sa arka ni Moses? Ha? Kamu dia, pila ka buhok naluwas sa arka ni Moses dahil? Kasi wala kakabalo o sa bagay. Ha? Pila ka buhok? Pila ka buhok naluwas sa arka ni Moses? Wala mo katanong superbook, ikaw kung pila ka buhok naluwas sa arka ni Moses? Kaning anak ni mama. Pila ka buhok? 7! Wala lagi naluwas sa arka ni Moses. Wala yung naluwas sa arka ni Moses. Kaya ang gidala-dala ni Moses, arko kubinan ko siya. Pero ang may arka, kinsa gani? Katong mulutaw? Si Noah. 120 years mga kaigsunan nagwali si Noah. Apan walo ragyod ang naminaw kaniya. Apan gigamit ba ni Noah ang iyang kinabuhi nga nagsilo siya? Samtang gawali siya mga kaigsunan, perte kadaghan sa iyang mga parintil nga naglunang, di katawaan pa siya, giingnan pa siya buang, giingnan pa siya bungotod, pero wa niya gigamit ang kagalingon. Halaw, nasakitan naman yung kung maayo mo nang muapil na lang yung kuniya. Kaya nakabalo siya, ang Diyos nagingon, I know your ways. Kabalo ang Ginoo kung magmatarong ka mga kaigsunan, kabalo siya, asa ka niya iplastar. Amen? Ang Ginoo ang pinakamayong magbalantay. Kisa may naikanding din eh. Wala, pangayo mo niya. Ha? Nakatry na ba mo nga nagpastol mo o karniro? Kailan mo karniro? O sa English sa karniro? Caldereta. Ha? O sa English karniro? Sheep. Waka kita magbalantay nga nakakita ang maong magbalantay nga nagagbitin dito. Ang iyang magkarniro, ipantos na gagbitin. Wala. Gani mga kaigsunan, ang tinuod nga magbalantay sa dili pa diyan na niya paimnon og tubig, iya pa nang tan-awon ug iya nang tilawan kung ang tubig naabay hilo. Imagine. Wa pa ka niabot sa New Bohol, di plaster ng daan ang lugar para nimo. Amen. Kamong dili taga New Bohol, asa man mo gikan? Anong nipadpad man mo diri? Di ba? Akong papa, taga Bukidnon. Akong mama, taga Mungkayo. Pero nagpuyo may tagong. Taga-asa man ka? Nganong napadpad man ka diri? Nganong na-plaster man ka diri? Wa ba ka masayod mga kaigsunan na kanang imong trabaho, kanang imong negosyo, kanang imong pagpuyo, kanang imong source of income, kanang bisan unsa ang bikuan para mabuhi ug musurvive lang kaning kalibutan na wa pa na miabot sa imuha. Gi-plaster na daan sa Ginoo. Amen. Muna giingon sa salida nga naay usa ka hari. Karon ang iyang gibantayan kay ang anak sa hari 10 years old man. Ayahay pud biya nang ihunana pud diay. Nagingnan mo siya sa papa sa bata nga before gani mukaon akong anak, ikaw ang unang mutilaw. Gibayran siya para isakripisyo yang kaugalingon. Karon adto sila sa hotel. Serve nag-cake. Pag-serve sa cake, mag-iksunan mo, action mag-anang bata. Kay bata ko, di mo maingunay ng gano'n. Ayaw sa, ako sa. Kuha din siya. Pagtilaw niya, guys, ay sa, murag kay malasahan. Wa pag yun. Nahurot na lang ang cake. Nabusog yung taon ng gardingon ng kon. Where's mine? No, there's a hilo. Nahilo ang cake. Busog na siya. Pag-abot sa drinks, action na kung inom ang bata. Ang anak sari, ingon siya, ayaw, ako sa. Ginom niya.
Sige taong naglaway ng taong bata, kay wala na gani kakaon sa cake, niya pa'y Diyos, niya abot lamig ang Diyos. Nahurot ang isa ka pixel na Diyos. Ningon na po siya nga, ingon ng bata, og sabi siya pa, nga nung mo kuno gibilan, ayaw, kay way lasa ang Diyos. Tabang. Kabalo mo siya ni tabo, after a week, ang tambok ang nagbantay kaysa di bantayan. Hindi naman yung kakao, kay sige naman sige tilaw. Pero lahi ang Ginoo. Once he taste something good, mingon ang Diyos, bitor! Kay kabalo ang Diyos sa dalan sa mga matarong, kung imong giisip nga ikaw gipagkamatarong sa Ginoo, ang tanang dalan nga gusto niya ipagi nimo, iyan ang giplastar mga kaigsunan. Amen? O, tawas Pastor Ladia. Kuya mo struggle, wa man niya gisulti ganiha. Di mo gitan siya mo adto dinhi. Pero ako siyang giingnan, if you will not come, narabig na ng mga klase ba? So, sometimes, mag-experience ta, na nag-prepare ang ginong panalangin. May ngumit ang ginong sa tuwa nga, na diri ka dapit, kay panalanginan ta ka, pero may mga ginong, murag mas nindot, man dito sa kuambugan, ingon ang Diyos, diri lagi kasi buhol. I-plaster ka din, kay gi-plaster ko na ni nga dalan, gibanigan ko na ni, iba na sa Salmo 23? Kung sa ganyan, versikulo 2, kana pag-ingon diya, the Lord is my shepherd, I shall not want. Promise na. Kanang verse 2. Tanawan ninyo ang dalan sa matarong, ha? Kung giisip nila yung gipagkamatarong kasi Ginoo, tanawan niyo ang dalan sa matarong. Unsa ang mindset sa Ginoo sa mga tao, kusog mo simba, hilig mo simba, kusog mo ampo, hilig mo ampo, kusog mo basa Biblia, hilig mo basa Biblia, mas isakripisyo niyang kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Inay nga unahon niya ang kalipay o ang kanindot sa pagsurvive ng kalibutan na. Tanawa, unsay gingon sa balang kasulatan. Unsay gingon sa verse 2? He maketh me to lie down in green pastures. Unsa nang green pastures? Hapsay. Pastor, unsa nang hapsay ka nang maglingkod mi sa daghang kwarta? Igsuon og papilion mo, milyon nga gubot imong pamilya or piso nga hapsay? Asay mas ganahan niyo ni adto bitaw ko ilanan kay sige tutong yatuan gini mo pax. Ato ko dito sa bukid dito dapit ila ni. Dili katong sa unahan pa, kung nangwantag butong. Hastang hapsaya, Ma'am Jerwin, hastang hapsaya matulog dito. Nya naa dito, amo pag itong juk-jukan, kay nagbitay ang daghang buwad. Ingko patay. Hastang, kusay mga sudan nyo, sahay pastor, ginamos, kung may pa, nakasudan mo ginamos, kasi nakasudan ninyo diri o gitoo, kailan mo ng sudan nga gitoo. Ikaw, nakasudan na ka gitoo. Ikaw na kanang ginamos, gitungtungag pa. Nakatry mo ka, wala na, pa. Suwil ko ninyo. Unay gingon panuway na. Ang gituok na sudan, waman na tatluban, gigagyan nahimong gituok. Kung mo sa may sudan, nagplano na kami na dito nga, nagplano mo dito makaigsunan nga, dito mimo kuan ka nang mo maniud to. Akong giingnan siya nga mong ko og bisayang manok diha sa imo niya diri luto pagkatamis kung ako'y papilion ay nako mangyutay mga batan-on dinhi amo mga batan-on ug papilion kumupuyo sa syudad ay rather to go at the mountain nga inig katulog nimo mga nindot kay mga tingog imong madunggan mga crickets mga bakukag yang pinakadabi sa imong madunggan inig matulog ka diha sa gabion sa kabukiran yamana ni bitaw ka muri pa ko tumago na lang, Diba? Matulog kayo ni kagabi Kaya mo ang balay karon mga kaigsunan pagkatamis. Dili mi dato, pero gitagaan mi balay sa Ginoong Dos Andanas. Nya ini katulog na mo, labi nag-ulan, ang dibuha. Dagang baki. Wak. Alam niya sa kong tao. So, mabilar ka kapel. Bilaran baki, ginang ngayang tao. Pagkaninduta. Pero way ulan, hapsay, pero super, may magulan niya na baki, magkatulog, mangyapon ni. Iso, nasayod ang Diyos sa laraw sa imong kinabuhi. Ayaw o butin ang Ginoo. Di kayo mo yung kay Ginoo, din mas mayo. Kay it has never been in your life that you become a God. Do you know what will happen tomorrow? Or yun na. Why nasayod ka nato mga kaigsunan, unsay mahitabo ugma. Ug unsa pay gingon sa balang kasulatan.
Tanawa rin ninyo mag-igsunan. Salmo Kapitulo 1, versikulo 6, ang Dios nahibalo sa dalan sa matarong, apan ang dalan sa mga dautan mawala. Now, mangutana ko ninyo mga kaigsunan, nganong nagakakalaya ka sa imong pagpangalagad, usaray gisulti sa Biblia, nagigsanib na ka sa dautan. Alam kayo? Ang dalan sa dautan, mawala. Ngunang matingala ka, nganong luya naman kay karon, nganong gibati man ako ni ang kaluya sa akong pagpangalagad, ang Bible nagsulti, nakig-anib ka sa dautan. Nakigsanib, puwersa na ka sa dautan. Kay ang tayo nga naa diha sa kamot sa Ginoo, ang iyang dalan naa sa kapagkamataro o ang iyang dalan ay bawaan sa Ginoo. Ito nang ginaingon nila, ang ingon pa nila, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay higit pa sa mabahong isda. Doon na may panultiyo ng hubog. Ang taong dili kabalo mulakaw o tadlong straight hubog. Anak barog-barog. Gabi ito'y nangutana nga, asa na itong dalan? Makitaan na rin sa brigada niyo sa mga joke ba? Asa na itong dalan din ni Kuan? Kaya kung ang tuon ng balay, ang taong gitubag po siya. Pag anak ni mo diya, pawala ka, dayon straight, dayon patoo. Sige. Iya din gi-invite. Brad, ugma, Brad, na simba. Simba tito, Brad, ha? Nga naman, Brad? Tudluan ti ka asa ang dalan palangit. Di gitubag sa, kung magani ka kato sa dalan na nang imong pangita. Kini pa bang dalan, padungog langit. Na kung siya, magay kakatulog dalan ni siyuta. Padungog pa dalan sa langit. Ang question is, do you know your road today? Ikaw ba ikaw? Kay bahaw ba ka sa dalan ng imong ginalakwan? Kaya basig mahimo biyatang dispatcher pagbalik sa Ginoo. We keep on telling them to come, we keep on telling them let's go to heaven, magsige tag-ingon adtong langit, magsige tag-ingon kinahanglan nimo si Jesus Christ, kinahanglan nimo ang Ginoo. Dako kag problema kay wa kay Ginoo, pero ikaw nga ninudlo mas wa di kay Ginoo. Do you know your road? Atong niagi, atong gi-open, open your eyes, open your heart. Kagabi atong topic, what do you want? Karon, do you know your road? Kabalo ba ka sa dalan nga imong gitahas? Dili ba ka na dalan nga sumpak sa Ginoo? Kanang dalan sa imong kinabuhi, mga kaigsunan nga imong yagyan karon, dili ba ka na siya dalan nga sumpak sa atong Dios? Kaya malang kasulatan hastang klaruha, kung ang imong dalan sa pagpangalagad nagatawala ganina, ang Bible nagsulti na alakas puder sa dautan. Sayon kayo. Pero ang imo ganing dalan sa pagpangalagad, mas midasig, mas milambo, mas ni fruitful, mas ninindot mga kaigsunan, nakita sa Dios nga naa ka sa dalan sa kamatuoran. E mo nagingon, we cannot hide from God. Naiduha ka mga batanon, final exam nila, I don't know, na story naman ako ni diri sa inyo. Duha ra may nilingo ang uban. Siga na magmata. Duha ka batanon, dugay man sila kamata, final exam. Pag abot nila dito nang gawas na iyang mga classmate o giingnan, patay mo ron bagsak dito. Lain din ang university, stricto biya kina. Sabot sila. Ani atong himuon, ingno na to si ma'am nga, ma'am, dugay sila kamata, pero ang atong isulti kang ma'am, naplatan ta. Naplatan. Pagsulod dito, ingon ni sila, ma'am, no, stricta kayo ang professor, no, ma'am, sa iluwag yung kayo, nanay, naplatan, manggod mo, okay, you take your lunch, kaon sila, I will let you take the exam. Excited ka sila, patay, mabuta na, yun yung mga boy. Sige, final exam na ninyo. Special exam mo. Pag abot nila pagkauto, okay, ikaw nga isa, duha raman sila, dito ka sa Pikas room. Ikaw nga isa, dito ka sa Pikas room. Di sila magtapad, isa-isang room. Unya, kanang inyong questionnaire, special kaayo ni siya, lahi ni siya nga questionnaire sa mga nag-take. Kay late man mong duha, paghatag sa ilang mga kaigsunan, gibutang sa subri. Ang ilang exam, gibutang. Pag abot dito sa ilang matag room,
giabrihan. Kabulumod waray pangutana. Ang first question na sa atubang kita mo ng bond paper, wag yung question na dito number 1 lang. What is your name? Katawo ang duwa. Sayo. Sabi si Mami Muo naman tagbugo ani. Suwat siyang pangalan. Mo ra gisuwat. Ya imagine niyo tag-isa-isa sila group, di sila makapangutana nay. Pag abot sa ikaduhang question, dito na sila naglibog. Kaya ang pangutana dito, unsa nga ligid ang na-flat? Patay. Sawa sila kasabot. Nga ang ilang nila, 4 ways. Yung pati ang nagabok ligid. Nga asam sa pangutana nga sana may isa sa ron. So sa ganito ang ligid ha? Sa ito nga ligid. Sa ito nga ligid ang na-flat. Ikabaw siya nga, wala sila na-flatan. Answer sila mga kaisunan. Basta kayo nagpaggawa sila sa wrong time naman, ang tinanaway sila. Di na pwede gibutan pagpasa. Right before the rise. Ang ilang mga answer, mga kaisunan, ang isa, front right na flat, front right na ligid. Ang isa, back left ang na flat. Ingon din ang professor. Nganong lahi-lahi man mong answer. Ing abi ko ba, nag-uban mo o niya naplatan mo? Dapat parehas mo cancer. In that day, silang duwa bagsak. The point I want to say, even though you will hide from God, God knows. He knows the way of the righteous and He knows the way of the wicked. Ang pinakasakit, the way of the righteous will prosper. And the way of the wicked will perish. Mura siya utang ba? Gingan na nasa utang kung kanabitong sa cooperative. Kung sana? Diminishing. Pabantay mo ng word nga diminishing. Pagsugod ni mo bayad, gakadako, pero habang tumatagal, gakagamay. Gadibinish. Ang dalan sa diling matinud-anong gatawala, gakanipis, gakamingaw, gakaluya, gatawalay gana, hangtod mo abot sa panahon nga musulti na lang kasi mong pagalingon mo undang na magsimba. Maunang nagbabasag Bible. Sultihan ito mo mga kaigsunan na experience sila Pastor Imnasi, kuyaw to, waka man mo kadungog sa experience ni Pastor Imnasi, no? Manuto sa siguro ka, murang nanulirat mo yung mata. Nga naa sila dito sa Oriental, gitawag sila murag district pastor si Pastor Imnasi ato or layman basta kay mao na nay gipangyawaan dito tunga-tunga sa kalubinan. Pag abot nila dito makigsunan, layo palang daan, langsan kay baho, sininggitay pag-imo papapapag binadlungay nila Pastor Imnasi kauban nila Pastor Atilia. Hala, binadlungay siya wa. To make the long story short, mga kaigsunan, nawala ang yawa. Nga pag-abot, nga nawala ng yawa, kay katong panahon na, bautismo man, murag Sabado man siguro to. Pagungan mga kaigsunan, nga nawala ng yawa, gidala sila dito sa bautismoanan. Gipangutana sila ni Pastor Atilia, siguro to yung nangutana. Ang pangutana ni Pastor Atilia, kay kabalo man siya nga kining mga nagpabautismo karon, mauning mga naposes. Kabalo mo man kaigsunan nung sige tubag atong mga taong batanong naposes, kay gipangutana sila, nganong naaman mo dinhi, nganong magpabautismo man mo? Kinsa may nagsugo ninyo nga magpabautismo mo? Kabalo mo siya tubag sa mga bata, ang yawa. Gisugo me kay santang naglayog sila, diingnan sa pastilan, si Pastor Atilia nga mabautismo gikulban, kay ang nagsugo nilang magpabautismo, ang yawa. Muna ako isulti ka ninyo, ang yawa mga kaigsunan, nahadlok sa Ginoo, nangurog siya atubangan sa Dios. Kita mga kaigsunan, are we not afraid that God will leave us? Gibati ba na nimo nga kahadlok nga sa imong kinabuhi mga kaigsunan, isip ikaw nga nangalagad kang Ginoong Kristo, moabot sa punto sa imong kinabuhi nga ang Espiritu sa Ginoo mubiya diha kanimo. Ako mahadlok ko. Kamo mahadlok ba kamo? Or basig na baliktad, Pastor, actually dili ang Ginoo ang nibiya na kuron. Kinsang nibiya? Ako. Ay, kadelikado. Ako asang gibiyaan ang Ginoo, Pastor,
Kay murag damor kumus pangalagad sa iya ha, daghan na minuong kog problema. Mabitaw natong lesson na agyod nga ayaw mong undang sa pagigugma, ayaw ninyong bugnawang ninyong pagpangalagad, besang unsa kadagko sa mga pagsulay. Kay ang atong Ginoo nga magbalantay, dili o dili kaniya pasagdan. Amen? He is a good shepherd! He knows you! Asa man na nimo pamatudan nga Ginoo na sayo di mo, Matthew 10, versikulo 30, unsa gyud sa manang kasulatan? Even the very hair of your head, bisan pa ang buhok sa imong ulo, giihap sa atong Ginoo. Amen? Una ka ng inyong mga luha, giihap sa Ginoo. Muna'y gusto na kong ipasanto. God knows the way of the righteous. Matinud-anon lang yun ta sa Ginoo mga igsunan. Kay balugyon mo pangiluna ang Ginoo anak. Munang usay maka-experience sa tang naggubot ang atong kinabuhi, kay misanig ta sa dautan. Nawala na ang worship sa balay. Magyun akong paparon. Saksi yung kay kuha nga verse. Kaning bersikulo nga nag-ingon nga ang Ginoo nasayod sa dalan sa mataro. Kay tungwa para matay akong mama, magsiinig worship ng balaya. Oo, naman akong papa, di maka. Pero karon sa balay, wala na akong mama, akong ginang tanawa, pertinit kita sa palibot. Oh, akong mapagumangkon, wanay worship. Saksi ko na tanawa inyong balay, ina ko bakakon. Sulayi inyong balay isa kasimana, wa mo worship buntag og gabi. Sakit pa malandungon nga madunggan nato nga luya lagi kay ko pastor, ingnanin niya pagpangutanan ako niya, kumusta man ga-worship mo dinhi? Di lagi ko ka-worship pastor, nabitaw sa kaginikanan, dili tagad niyo buhol ha. Akong giingnan mga kaigsunan, te, kanibitaw inyong balay, madugay ni sudlan gyud giyawa ba? Dili ra ba ang posisyon sa balay mga kaigsunan? Dili lang nang ayaw mo nang anak dili lang nana. Makabalo ka nga ang imong balay daghan na kayong daotang espiritu halos kada adlaw si imong kaway. Kaya ang kanta ng imong man, when God is in the family, love is always there. So kung wala love, kisay na. Pagkasayo na. Oh, when God is in the family, we're closer together. Dili gani mo suod sa balay. Awag yun ay Ginoo. When God is in the family, blessings are found everywhere. Kabantay mo, sa yung pagpanangkamot, walay panalangin. O may Ginoo. Matoko sa gingnan, ang iyang tubag sa kuha, Pastor, ang buto yung saon ako niya akong mga anak. Kay panahon nga makasugod sila TV, kay di na ako sila mapugnan. Uy, ako tanat sa ingnan, mapugnan na nimo. Ang problema kay ikaw mismo nilingkod ni apil kag tanaw sa TV. Oh, ya padungog-dungog din ka, oy, mag-worship te, pero nagtanaw kag TV. Ulay, wa may anak nga mo ingon ang gilikaran, stop that one. Inglison pag yun nimo, nya taga-newborn ka, stop that. So stop that. Yawa di umama ng English man, yan kay lalong salasam. Diba? Musulti ka na, wala eh. Oh. O yung sa may mahimo mo inikabot sa panahon tuhok man ang imong mga kabataan na sila ang mga kabataan mo ay Ginoo. Pwede mo nimo yatag imong kinabuhi para mga luwat sa sila. Basit sa katapusan nimong hilak, di na yun mo makita nimong mga kabataan. That's why I am not afraid. Sa diyang namatay nga mong pinamanghuran nga bata nga babae, I am not afraid. Kaya naman, I saw it to myself nga ako nga iyang amahan, na ningkamot ko karon nga katong akong anak nga babae magkita gud mi sa langit. Amen? Kamo namon mga namatay naman yung mga lolo, mga inibugma. Unya buhi mo karon, di mo maningkamot nga sila na impas na. Di na sila kasimba. Ginoo gibutang na to sa paghukom, sirado ng ilang tulo ka libro. Dapat mahimo na to ng inspirasyon. Ang pagkawala sa mong anak, mas nakita nako ang Biblia nga nagingon ang dalan sa matarong kailang Dios. Gusto mo ko makita kong anak? Na ako, akong asawa, magkabataan, if you want to see your sister, if I want to see my daughter, I need to be more closer to God. Kaya wala may lain mga kaigsunan nga muhatag natong kagahom sa pag-uli kundili ang Ginoo. Amen? Never waste your time. Ayaw ninyo i-diminishing ang inyong pagpangalagad mga kaigsunan.
na kanang balay nga wanag worship, buhi ay taon ninyo. Kay bisa bunsao ni mo diag lingkod, si kag lingkod, si kag tawag Ginoo, tabangi ko, ingon ang Ginoo, gitabangan na ganiti ka, di man ka motuo. Umao ka tong lalaki mga kaigsunan nga nalunod ilang barko. Pagkalunod siyang barko, gipag-rescue na tanan siya na lang doon nagpabili, naglutaw-lutaw na yung life jacket. Langoy siya dito. Kasi kabalo mo langoy dire. So, okay, paglangoy na. Na nga. Ha? O, langoy. Abot itong bangka. Sir, dali na dinig. Ikaw na lang nabilin. Kabalo mo sa itubang niya. Dili ko. Gusto na to, kay dako, kay kung pagtuho sa Ginoo, siya yun mo luwas na ko. Uy, kadimanding ba? Hirap yan, dahil man ko. Niabot ang kanang barge na lagyan, abiyan po siya. Sir, sa kanagi, sa katong salbabida, dili. Kay hulak to ni ang Ginoo nga magimuluwas niya. Ug ang katapusan, helicopter. Gitagaan siya o gagdanan, di gyud mo sakay. To make the long story short, matay siya. Pag-abot niya langit, yung gibaso lang Ginoo. Sigmo na may tabos tuwa ba? Huwag di ta magbantay. Ginoo! Simbakos nyo buhol, hatag kong tights, halad ko nimo, pag-abot ni pastor ako pangyatiman, dagan mangkog nahimo ni mulod, pero katong nalunod ang among barko, usaray dihan nyo na kung Ginoo nga luwas ako, ang ganit pakita. Gingnan ta sa Ginoo, I was the driver atong lansa. Di man pwede nga ako yun nga mismo espiritu ni gamit ko tao para luwason ka. Gidecline. I was the driver atong barge. Ako ang kapitan. Mo bito itong dito yun ako gipaagi. Bisa dito mo yung ruta. Gidecline. I was the driver atong helicopter. Gigamit ako to. You decline. And now you come here and murmur to me nga wa ti ka giluwas. Lisod kayo sa itong balay. Sige, ratag. Duyan. Pagpunta, do you believe in God? Yes, I believe in God. Do you believe in Jesus? Yes, I believe in Jesus. Pero how many of us obey the Lord? Sayang. Kung nga ako isulti sa tanang matag pamilya karon na din gusto mo mahimong bibo ang maong simbahan sa inyo buhol, pag-practice mo worship oy sa inyong balay. Pag-practice ko mo worship. Pila raman ang kanta, o magkanta, ampo, devotional. Tanawa ini kasabado, hasta mo bibuha, kay dito pa lang sa balay, gibubuan na kag Espiritu sino. Pero magulat ka og Sabado, kay musimba na ka dinhi, so may tabo sa mong kinabuhi, anak, prangkahan, takadaan. Mura kag nakiduwa, boxing bitaw, nga, pag-ingon nga, natay boxing karong katapusan sa 31. Dito pagka sa 31, kadlaw mag-exercise. Nga ang imong dula, alas 10 na buntag. Nga, pila lang kauras mo exercise. Ngayon ka nga, mag-ensayo ko, 3 hours lang, kay pag-abot sa ring, pagbigay, kutok-kutok, iuro. Kaya dapat ang preparation taas. Karong pag-abot sa Ginoo makigsunan, tahay na. Ay, tahay na, bati bagan. Narabig na sa balang kasulatan. Everything will be measured. Pila gani akong gihatag sa mga panalangin kada bulan, igipasulod si kag trabaho, ibutan na tog dunay 30 mil, baba tanaw nito. Udit na tanan, udit. Okay, rest trabaho. Dire na punta simba, pila gani kadlaw ang nawan simba ni mo pag-abot ito, pagtimbang. Nakuwangan ka. Pagkakulang. Ano bitaw? Akong asawa mga kitsunan, kapila ka nga nag-take og exam? Katulo. Nasa isa ka exam nga pila to'y grado ni mo ni? 74.5. Isa na lang ang kailan yung di na po ni mahangyo ng piyarse. Ato na nga tuon dito sa Manila, guro, kakapoy, magulat na kung isa katuig. Nga, grabe ng exam. Exams kagayan, bagsak. Amen? Lain. Amen. Amen? Hindi mo amin nagmabankrupt mo. Mahal mo sa Ginoo. Ginoo, salamat na bankrupt ko. Pras mo to, itong kiksuran dito sa Bilali ba, nga bagong nabutis mo, ang drive sa motor, kato mo Bilali.
Katuod, wa mo katuod sa milali? Guwapo ka nagdalan sa unatid, magsakay na naog ka ng bus, ka ng Maricel. O, diba, pag takilid sa bus, magunita na gunita. Kung ba kayo kayo takilid mo yun, gunita mo tayo, lingaw kayo, tagko kayo, buslot, pero karon guwapo na. Ba't sita magkaya sa una? Bagong nabautismuan, grabe ka, nawali na ko dito. Mo nagipangitan ako sa Nyubulo, ako kita dari sa Nyubulo, murag si Istaka. Pag ingon nga, ang Ginoo mayaw, ano to si Istaka, amen, praise God, what is Nyubulo, murag halos to ganyo buling, ngaog nang ka. Amen? O, lagi. Manual, yagapon mo, manual. Di yun mo automatic. Si Istaka, automatic to. Pag makadungog na galing siya, pag naay magwala nito, ang Ginoo, grabe ka maayo, nga nagluwas sa mong kinabuhi. Magulit sa praise God. Amen, hallelujah. Pero ay na po mo, sige, amen, ha? I-timing po ninyo. Diba, sige mapareha sa itong istorya, mga kaigsunan, putlod sa ito na itong masamay bato, ha? Ang word, kining word nga amin, yes, istorya natak, at itong mga kaigsunan sa bukid, patakar po amin, ay po mong pagpatakag amin, ha? Kanang napil ninyo, pag nagani mapil ninyo, murag na igo mo, sulti din mo amin. Ay mo paghulat sa pastor, ngumingin mo amin, amin? Walagi, manual yun lagi. Yan na, ha? Wala mapil ninyo nga, uy, na igo mo ko tumisay, amin. Ay, bubuta kag amin, brato istorya pa, na doktor yung anak, unya lagot kay sa siyang papa, kastila ng makaigsunan sa bukid, sige nag, amen! Praise the Lord! Sige nag anak, niyang nagwali kay nursing man sa MBC. Pag ingon na yun sa mahong anak, ang anak, naglago itong may siyang papa, iyang gibutangan, no, bumila ng iyang papa, wak na ginawa, patay, ingon yung makaigsunan, amen! Ha, patay na gamin pa. Magkawag yung klaro yung trabaho. Muna mapili kayo ninyo, sulti yun mo amin, kaya ang meaning ng amin, hinaot pa. O tinitabo nito, bagong nabautismuan, parte yun na siya, Pastor, amen. Bisita ko sa vlog, Pastor, praise the Lord, nga nakakaroon, amen. Ako lagi magtanong, lipayan ng spiritual, mingan ng spiritual. Dry dito sila, kay lahat din ng tagabuki, di ba? Naiangka sa tubangan, niya napagtulo sa luyo, pero ang motor rusi. Niya dagko kayong bato, igo bito na sila ng bato, kay padulhog sila, igo sila bato, boom! Lupad sila tanan. Wow! Basta kay bangiya lang ikuan, bibo nagmisig ro yung lula. Mula yun siya nakapilog lupad. Igo sa bligid, pa! Pagligid niya makiksunan, imbis ang mga tao sa palibot, maluoy sa ihatay, nagkatawa. Kay pagkaligid ni ingo dito, nihiga sagot, praise God na disgrasya may kaluoy sa Ginoo buhi may. Nagdugo na. Imbis ang rescuer, magsigig kaluoy, magsigig katawa, nay sa tanan na mong girisyo, ikaw ray nalipay nga disgrasya. Pero gitubag siya ni nanay, bagong bautismo. Iyon siya, sir, kabalo ka nga nung lipay kay ko, kay bisan na disgrasya ko, nakasaksi ko, nagibuhi ko sa Ginoo. Amen? Ano sa man ka makasaksi, di ba? Usay, makaingon, magkagamaayo ang Ginoo, kay nagsakit ka, diayo ka. Ha? Muna na sa panahon na magsakit ka, Ginoo, salamat na imo ning gialaw. At least makabalo ko nga layo ni kunin mo pabalik ako. Kay sa panahon nga ikaw ayon sa Ginoo, I want to tell you, your voice will reach the heavens of all heavens. Amen? Pagkaninduta. Igsoon, bring back Jesus in your home. Si Salmista David, ang iyang konklusyon siyang kinabuhi, wa gyud siya nagduha-duha. Iyagyo kining gipamatud-an nga ang Dios kabalo. Kabalo ang Dios nga daghan kagagi ang problema. Kabalo ang Dios nga daghan kagagi ang kasakit. The Lord knows your way. Amen. Ang igsuunan ko dres niyo buhol. Kining dalan gikan dire padulong dito. Gani Bernis no ni Pax gapon. Ningagi mi dito, padulong dito ilan ni, sa pangalan mo? May. Di ba na sila simbahan sa babaw? Oo, wapo kay simbahan sa babaw. Nakaingon gani mi, o ibaligya ni, paliton yun. Wapo kay dito simbahan eh. Pasaka. Pero akong hangyo sa inyo hatanan taga niyo buhol, gikan ani nga kanto aning simbahan na, I hope nga inyo ning malatas. Kay kung naa mo scanner karon, masakpan dito ba o 15 sige balik kaning simbahan na kabantay mo ng scanner night vision ba nabi pang makita ang fingerprints kinsa kang fingerprints ang daghan dre pasig kang tatay Freddy Rocha
Nga pag-abot dito, panaw ng inyong fingerprints, ala, dagang kayo mag-fingerprints, padung tagom. Dagang kayo mag-fingerprints, padung slubinan. Dagang kayo mga footprints, na padung dito. Kaya ang inyong manggilakwan, gitanaw sa scanner, asam ni padung ni tiin, Pastor Camardo, padulong magdiskuhan. Uy, delikado. Oh. Pero nagunahuna mo nga mobisita mo kalibutan, butangin yung sticker inyong motor. Logo sa Adventist. Kay nanay na luwas anak. Kailan ka ni Pastor Barilla sa MBC. Bugoy-bugoy pa sa una yung Papa Liman, yung motor siyang Papa kay XRM, dako kay sticker kato bitong manag suga bitaw. Yang musiga. Did I tell you the story? Wala pa, sige go. Hindi naman mo pagbiyahe niya, hubog daw siya. Pagparking niya dito, sugat yung babae, banana yung babae. Sir, kung sa imo, sir, 1 hour, 2 hours. Yan, nana siya. Nagikapikap din siya dito, hubog naman. Pero karon pastor na sa Thailand. Katong na pa sa kalibutan, yung papaliman. Dili ko na, kay mukan sa ko din, musulod sa ko din. Unsa bang hitabo mga kaigsunan? Basta lagi Ginoo mo luwas nimo, mangita yun nagpaagi. Gay, murag wagin mo. Basta ganay Ginoo mo luwas niyo, mangita yun nagpaagi. Amen. Murag di man mo ganahan luwason. Unsa mangitabuan namin ni aging sakyanan? Pag agi sa sakyanan, iyang gihay ang iyahang suga na igo ang sticker. Pag igo sa sticker, nakit-an sa prostitute nga babae, nangutana, Sir, Adventist ka, sir? Sir, yaman. Isa, Adventist ko, akong papaliman. Iinapitaw na sa prostitute, Sir, pag hinulusol na, sir. Siya nga naman, backslider man po ko. Ang abot! Ang prostitute, backslider. Sa sir, kabalo ka, sa bat school, kuhan ba ako sa una, superintendent. Ngayon ko na siya akupod kay kutong liman. Huwag yun madayon silang duha. Naku kabalo kung sa istorya atong nakabalik ba itong bihana o wala. Basta gani luwason tas Ginoo, mangita siya paagi, mga kaigsunan. Amen? Una ka nang gipagbati ninyo diha karon. Gusto man gipagbati niya ako, naggalagad ko Ginoo, pero naman yun ang muli sura, paagi na sa Dios nga makasabot ka, nga gamahanan siya. Amen? Kaya kung padatuon karon ng taga niyo Bohol, sige, magsaad daw ninyo. Kung padatuon mo sa Ginoo karon, pila sa inyong mubalik diri? Ha? Kaning mubalik yun siya, namin yung balay diri. Hindi lang puta ka baro, masing baligyan na ito na kay pa, no? Beka mo tanan. Among mga membro nga nasulat ang inyong pangalan din o padatuon mo sa Ginoo, mupuyo ko mo ninyong mga balayron. Probably you will say, uy, kadaghan ako kwarta, I'll go to Tagum City. Kaya mo abot sa inyong una, uy, dili naman ko pambukid. Ang wapo na kong sakyanan, probably kinod, diha gyapon mo magpuyo, pero basin siguro pagbisita na mo, uy, pastor na welcome, pero wa na ka, di nakaganahan mo simba, kaya naman, many things to do. Nabihapi, nga naaratas ka pobrehon kay ang Ginoo na sayod sa dalan sa matarong. Amen? Don't be afraid that you are poor, at least you eat 3 times a day. Ato Afrika, na sila'y adi dito, walay 3 times. Wapoy eat. Diba? You need to compare. Karon ay nag-chat sa ako ang mga kaigsunan. Taga-Afrika, sige sila ka-appreciate sa ato adin eh. Tanaw rugod mo ng mga Discovery Channel. Ay rugod mo sige tanaw ng mga Cardo, mga Quiapo. Sa po ng mga salida. Di ay sige tanaw ng mga viral na sa kwan. Panawag na yung mga Discovery Channel. Ano bang lingkurin ninyo ba? Namang mga cellphone. Namang mga internet. I-search niyo dito ang mga lugar sa Afrika. Unsay kahintang sa Afrika. Unsay ilang masulti. Matay di ba to tell you, makadungog mo dito nga, kung ikaw, i-type niyo na nga, the religious city in Africa, siguro, maminaw ka dito kay karon nag-chat na ko nga, youth director, associate youth director dito sa Western Kenya. Na-appreciate yun niya yung tao ng Pilipino. Kaya naman, you go to Kenya, you go to Africa, labaw na ng gipanganlang Madagascar, ug sila pay pasultiyon ang mga bata di bawal magwas-gawas magdagan kay basig pagkatapos mawara kalit ang bata gitangad na dagliyon. So, karon din nabay liyon din wala pastor kawatan na ana ka. Oy liyon, safety kayo, maglataw ka sa dalan atong niagi na usa ka experience mga kaigsunan nga mobaktas siya, mosimba lang taga Afrika.
Mga batanon, kaduulan ng inyong mga balay. Hindi niyo maduulan sa batas. Ilan pakiasa yung malangit. Pati yung problema. Kaya katong taga-kini nga bagong nabautismuhan, batanon, mo baptas siya makaisunan. Kabalo mo sa kalayo, gikan niyo mo. Yung sa kanila nga, tunga-tunga diya, before ka mabot sa kanto. O, before na sa kanto, sunubalan ba? Kung saan yung ala na diya. O, kana diya. Basta layo-layo yung baptason. Kung nag-iingnan sa siyang luli, yung mama nga, ano nagpabautismo mga sa Adventista. Ha? Layo kang simbahan din eh. Na musimbag midweek, musimbag bisper, layo kayo mo baktas. Na git-interview siya nga nang garan ka musimba lang ko kay mga lagad ko, musimbag ko sa Ginoo kay magpasalamat ko. Kabalo mo sa gikulban niya ay sa iyang mama, wa siya makulban nga musimba sa dito sa Adventista. Nakulban siya kay ang dalan nga yang agian every now and then nay leon, nay leopardo, nay kuan. Guwapo kay experience sa one time baktas siya Friday. Kusog kay ulan makigsunan. Pag anak jud niya siyang flashlight, unsa mangitabuang nga diya tunga-tungas dala na may do kadagkong mata. Ditindog siya, ingon siya, the Lord is my shepherd, I shall not want. Imikit iyang girecite ang Salmo 23. Pag hinay-hinay og duol makigsunan, makalilisang cheetah. Cheetah ang nag-atubang siya paduol. Wa jud siya mulihok mga kigsunan. Natingala ang pastor sa church nga nung dugay sa kabot. Kay giatubang siya cheetah. Pero katong cheetah, o kita pa to. Uli sa ko, be. Ugma na lang ko. Pero siya tindog! Ni Adi ang cheetah, gisimot-simot siya. Sige sa Lord, the Lord is my shepherd. Kaya kung mudagan siya, di manggapon siya kagupo. Wala niya po siya kahawa. Kakusugdagan na ng cheetah. O, mabalaan niya siya, tindog siya. Nilabay mga kaisunan. Itsuhapi na tingala siya ang cheetah ni dagan ragkalit. Pagdagan sa cheetah makigsunan, miracles of all miracles. Sana ako rin basta lagi, masayo lagi ang Ginoo sa dalan sa matarong. Gipakita gyud siya sa Ginoo makigsunan sa kahayag sa Dios in the middle of the night. Dagan ang mong cheetah. Pag abot niya dito makigsunan, tingala in taon ang mong pastor, perti niyang basakin sa mga pwede makulbaan anaw. Bisan pag nakay Ginoo mo bati jud kag kakulba oy. Limang ka nakatubang na kaon nga mudagan ka patay mo gyapon ka. Wa kay kadaganan nga mudagan sa dito sila sa nalagpaw. Nanay nagulat dito, mo dito safe place muuli pud siya lagpaw. Kinahanglan mo padayon na lang gid siya. Ug karon mga kaigsunan ng maong batan-on, he became the leader of our church. Una kong gingon kaganiha, sayang ug ang atong kamatayon tungod sa trabaho. Sayang kung ang atong balatian tungod sa trabaho. Sayang kung ang atong kinabuhi tungod sa trabaho. Pagkasayanga. Mga taga-Bohol, pagpadayon mo sa pagbuhat o matarong aning napita kay si Jehovah nasayon. Sa isulti. Sa isulti.